Hi guys, masang adlaw yung tanan. Mao din na ang buhok. Ngebu na. Sige maghapog pangahugmo. Kadtong panahon nga gidakos emergency, nanghila kuno og taga anong nang ag pamilya ni Charlie. Nag-uul kuno sila na ho. Mura na pagkog galang pamilya. Mo nanghilak sila. Nanawag na pagkaugma o kanang nay. Kamusta na kuno ko? Mabugatan pa sila, naluoy pa sila na ho. Kad nga dadakog hospital wa pa koy adto-adtong dagat dara ko sud sige pudso kay delikado kuno ko maglakaw-lakaw ng dagat unsa wa koy kauban simba ko og kanang naay atakihan ko lagi unsa maangmod ko dagat ang plano nga ko ana gyud manginhas mi di na to madadson ko lagi mahaga ko ana karon nga wa pa ko na operahan magampi na ko sang nawas di na ko maghaga-haga kay nalagay sahay nga makalimot ko nga na ako sakit nga makapaspas ko lakaw tapos naagi tungas ko muto mao siguro to napundo na aga mga kahaga kuan day guys good news si Charlie ilan lang dadon sa hospital ugma aw di pa ko muli og alis siya kay moadto pa ko sa ang cardio inig ka pizza 29 napod ko laboratory tanawon og kanang may unsa na bagang do sticky ba or labnaw kay gahalaging panit daghay pajek-pajek ani jud kuno ning kuan nagiinom nga blood thinner magpajek-pajek jud mao lagi na nga magamping ko kay simba ko og karang nay patukaran ko sang epilepsy tawa tumba unsa agang mabagok na delikado og kuan blood clot sa inga naghang doktor nga neuro agang utok na naiuwat kato laging sa una nga kuan kung na-disgrasya agang una bagok mo sa hinangdan nga mag-seizure ko pero inigmahaman ako ang opera sa kasing-kasing anha pa ko maka-decide agang neurologist doktor karang naay pwede ba pod operahan agang sige ko balik-balik ko bangutan sa doktora ingon ko nga basig kuan na nilo kaliwat minsa di lagi kakani mong utok na naiuwat giingnan ko mao na hinungdan nga mag-seizure ka. Dag mama ni Charlie. Si Charlie karon dadun na sa kuan, hospital. Ipa-check up na ni ate. Tanaw ko. Dito ko gili ito lang yung basahan. Ito lang ko dito. Diyan si Charlie dia. Ngansa pag-asa dito. Okay na ka? Okay naman. Di ba ito na ano ka ito na isiman? Ha? Petal man kano ka? Okay ra ba ko sa ikaw pag-asa. Kaya arong di nakahuktan. Andi naka-akuan ba? Ikaw gimong tiil. Katong, tayo na, kaget. Pagkanaw lang yun. Hindi pa ka dito. Kaya rong makakita, asawang gwapa. Magikan, door ba rin pa yun? Nari, tulong nyo lang in. Ari Nana, na doon lang. na ta? Nararari. Pwede may na. Mo ba kaya, Nisa? Ano na? Ha? Butam ko na si Charlie, maulian ka. Maulian na kahapit. Sige, magkasado. Oto na mo tayo, napamay gihot, ana. Alam mo na eh. Manoy. Lagi mong tayo, ha? Pagparag ko, no? Ha? Di. Huwag ka maanad. Wala sa maali naman desa. Di ba, magkaro? Magkurog pa. Magkurog pa kay manana, di na yun lang barug. Uy mo sila. Pero hinay pa. Hala, Chris. Hinahinay, kita ngilakot eh. Hinahinay ra. Nari na. Nari. Marawat tayo basta lupitan, ha? Ati, talinal. Ay, ati, sa dapat ang hospital ka raw, madugay na. Madugay, te. Malumpo sa sate o madugay. Karon pa tayo nabinhutan. Salamat sa Ginoo kasi Charlie madana sa hospital. Ila ko nitong ipa-general check-up. Salamat sa mga tao nga ning hatag og cash. Para ni Charlie, salamat ka ninyo kay ma-check up na gadud siya. Talawang pangtabang ang ampo nga maulian na siya sa hingpit. Kaya rong din na siya malugpitan. Di ba lalim mo lugpitan? Kaya kanang ingarang sitwasyon nga lugpitan kag tiil nza abtan pa og pila ka tuig. Luoy na kaadyo kay hindi na makalakaw malumpo. Na ako'y nailhan nga gilugpitan pa siya grabing dugaza anza nalumpo na hinuon karon di na makalakaw. Mao na nga tang yampo nga
si Charlie kung nga maulian siya sa hingpit. Kakita ko niya sa ganiha. Nalipay siya nga. Wa na alugpitig isang tiil. Pero isang tiil lagi mo nakapay umoy. At ngayon po sa Ginoo nga maokay tag isang kahimtang na. Nja, di na siya alugpitag balik. Sayang ang isang kinabuhi. Bata pa siya, dagang pa siya maabot sa kinabuhi. Kaya 30 pa isang edad. Di lang yung maglugpitan. Kamu ko na yung lugpitag tiil siya magkubra. Di makaliklihok. Di ka lalim. Mano nga tanga po si Charlie nga maulian na ta sa hingpit. Salamat kaado sa mga nagtabang ni Charlie. Katong ning hatag og cash para ni Charlie. Salamat kaado ninyo. Salamat kaado sa Ginoo. Kaning tanan pagbuot man sa Ginoo. Karon na konsensya na hinungpag ko kay grabing daghanang ni message na nga magpabalag ko na po sila nga na kay grabe gilang kahimtang. Doon sa manaho nga kuan man. Adi man pwede og karang nay. Ako ra nga sang moadto sa ilaha kay namo ko sakit. Ug napanon ko kaaban mato sa ilang lugar. Okay ra na ho mag-vlog og nga na kay arong makatabang lagi pud sa katawhan unsa. Sa man ang kahimtang ako ano po ko masakiton. Di man jud ko pwede mulakaw og ako kaaban kay simba ko lagi og karang ko ano po ko atakihon. Mao na nga makonsensya ko magtanaw sa ilang mga message. Ngay nga na grabe na pagkahimtang. Gusto ko po nila magpa-vlog kay arong matabangan pud sila. Nailang ipang send nga mga picture sa Messenger. Nga luoy na pud kaadto kahimtang. Di ko pwede maka-vlog og nga na jud. Mao nang makonsensya ko magbasa sa ilang mga message kay daghan na sila ning message na ilang gipakita ilang kahimtang. Naputoy arang luod nga ni message na magpa-vlog kuno. Kay gitang sakit ko ana, cancer sa kidney, stage 4 na sa hospital. Magpa-vlog kuno nga na, di man ko pwede nga na jud. Mga jud amo kog pasensya sa mga ni message na nga na lagi magpa-vlog but sila kay arong matabangan. Di man ko pwede og kanang nay magsuro-suro og akura. Katong ka Charlie, na timingan laman to nga ang na-vlog kay agad to na ho og anunang niiban man ko nila Amy og ni Ate Prodelisa. Di man pud tumao ang tumong nga matos ano na nga i-vlog si Charlie agang tumong kay tanaw ra mo ko juta ni Amy. Na timingan laman jud nga ang nakitaan agahimtang ni Charlie. Mo to nga ang i-vlog kay naluoy ko. Okay pa ni ang lawas, wa pa ko'y sakit. Okay na jud na ho kanang naiha mong i-vlog. Buwan ako sa inyong pamudyo. Unsa, di mo ko pwede. Kay labi na karon ako kauban maglakaw-lakaw. Sila Ate Prodelisa, di ba sila makalakaw-lakaw dari kay nasa lagi pa trabaho karing bahay ni Amy. Di di pwede og ako rang sa. Bintahan tawag na ko'y kauban. Pwede ra ko maka-vlog. Kaya dapat tiniingon na ganahan nga na ako nung sakit sa kasing-kasing nga bata. Karang nay mabayulit na dyan kuno luoy. Bahala mga katambag din jo. Pwede siguro mo mudo sa kuan DSWD mga jo mong hinabang nga na kay sigurado nga matagaan jo marutong hinabang. Dagay mo yun sa ang vlog. Nga karang madakos emergency. Ngano kunong wa diha agahang bana. Kanunay na kuno nga madakos emergency wa diha agahang bana. Pasensya na mo guys kay mas Manila agahang bana. Naning kamot puto siya dito nga makakwarta. Kay kuan lagi karon karang nahihinay ag kita. Mo nang di siya makauli. Hinay ag panagat sa edang litsunan. Mao nga was siya kauli og dadun karong buwana. Okay naman po na og karang nay akura kay kuan po darong di kumberes. Sidog na and mga kita na po sang kanyag. Bitaw karang nay okay ra pa daw karang nay wada silimwil. Naalaman jud pa panahon nga niyawan ko niya. Mao na maghinagtag ko. Magbikil mi. Kaya nga naman dyan ang LDR. Pero dali ra pod maulian. Ug na ako'y kahiubos ni Limwil karang nay magbikil lagi mi. Kaya nga naman dyan ang LDR. Kasagaran magbikil magazud. Magbikil magaling ang gaban-gaban kanunay. Pero kung magbikil mi, di na ko ilum-lum. Lahi ko kay ahadjang hilak. Bisan toog nas ati dari nas imi, muhilak ko silang atubangan. Ako kay di man ko maglum-lum. Mao naman siyang naandan nga sa una pang panahon nga ug na ako'y hinanakit ba nga na ahadjang ang istorya sa ang pamilya, ang isuon.
Tugan ko nga na sa pangyampos sa Ginoo. Nga, ara makaya. Natural raman siguro kita mga baji mag-overthink jud ta. Wa pa ko kahibaw og karang nay. Kanas asilimwil mo uli kay kuha nagigizang paninda dito. 2 minus ag halin. Ganahan pa ko nasilimwil kay na magatimanahe. Salig lagi, Ginoo. Ang salig ba ko sa Ginoo? Asa may ko salig nimo? Ginoo man. Wala na ito, grabe Cha. Garaa. Ag ikaw, nagpalabi ka pag nahuna nahu. Puli mo, yun kila. Iyo, muna sa. Ang kay makapangatapog ka kay makamutamiaw. Na guys na singi-singisi. Wag na og ibid. Asis na di ay. Ha? Asis na. Magabre na ka. Maaso magud po nang nakas ang kiliran kanunay. Dili ka mo angay og kanang nay. Nakas ang kiliran kanunay. Pamaho na. Nagpagupit ka? Kuha pa na imong bungot kay mga kalulo. Oo, rin na. Ha, ilirat ko no. Ha, ilirat ko no. Bakod na, pamaho na dito. Lagi. Ya, babay na. Love you. Love you to. Di ko masugot mag-ingani rata kanunay, magsigirat tag video call.